Uy! Uy! Tuwan kayo ba? Mulai tugnaw kasi di panahon. Di ka talakaw, ano ba? Sa mo panglakaw, no? Sa mo mo mga minyo. Busog naman sa saging ni lamin na uli. Hay, payato ba? Hay, payato. Uy, kanang... Tika, blooming na kayo ka ba? Parang hamis na kayo mong naon. Sige ba, no? Ito. Ito ba? Tuwod mo gud sa sabon nga gihatag ni Chip. Ay, dali kay giyata nga sabon day. Yay Nga ka! Wala pa rin mo mataga eh. Wala ay. Yay, Maaga ka. ni mo abi kay chicks ang hatag. Ay abi kay Gagi mga mga yung gagi taga. akong ginahawa gani nga nag-apply Ito, ko oh. nga sabon ba. Nilipit gid ay. Tsada ba? Kamisa na kayo. Ay, taron! Ano na pinalabi? Araw mo may balong. Kanang sabuna, hinimo na sa among amiga dito sa Davao. Oo. Yeah. Oh, gusto mo tanong, morning sabuna, morning ang tawag Kasi ganing pangalan na sabuna. Chip. Kani mo ipangpaputi, kani pangpahami sa mga aspa. Tas pa. Oh. Mura na nagmasilya, pahamis. Tanang. Mura na nagmasilya. Or around Di kay na day. All around gusto din. mo Dili na sa order sanaw lang mo din. sa Shopee, Yanas Skincare. Yan na, skincare. Oh, Yanas Yes. Skincare. Singalan. Yanas Skincare. Ay, yan na Okay. skincare. Tanawa. Sa Shopee na, sa Shopee. Bantog na kay Tsada kay sa Okay, tanan sa morning kong daw. pamilya. Asa man ang para sa itlog ani? Ano mo putet Kaning green. Kanang green. Oh. Ah, gwapo di kayo na. Pero ay, si Kwan ba? Anong siya may mong gitagaan? Kami wala. Oh, mo ni siya part kay Not basta okay. basta mga chicks. Basta Mara, chicks. mara siya si Ito ba? Krito na din siya pinahatag dahil ni mo day. Ana manggulo Wala siya. yung kabalo na. Sample, sample mo sa Alangan mga akong gitanaw, kining sabuna, o siya kung tagaan, dali mo hamis ka na inyong mga naong, mura resos, ginoo. Kaya so, tanaw. Ganaw. Bisag, pura na mga iskinol mo eh. Oh. Oy! Sabon sa kumugamit ko ana. Gamit ako sa Yana Skincare kay pati lubot ni puti. Puti na garo mo labas. Kaya, puta na rin. Kaya mo to. Ang lupot mo ng kaliro. Tagaan mo kay basta kay mo gamit mo ni Yana Skincare. Ako na yung search sa Shopee. Alaw na Na lugar na sa Shopee lugar. Na. Research Na lang. dito number ana. Research lang natin sa Facebook. Shopee. Kasi, search lang mo ha. Yan na, Kaya skincare. ato ah. Yes. Kailan o kauban na sa kadlaw ulo ko magyuko ka. Ulula to nimo. Mura magbahay, mura laki. Hindi, sa tinod lang. Lula to na ko. Magbahay na ito. Mas ko lagi ko karon kay 150 na edad. Yati. Bato ka kay wani book. Nasa hospital karon. Mura kay mura nas bali na Nasa hospital ka. Nasa hospital karon 150 tigo ano ba yan? Ako lagi ko na gusto ko. Anak. Yawa kaya na ko. Paano? Kaya mo lagi mo. Mukungan kanina, bibika ka na. Grabe. Kita na Ako galing nalubatan ko kapil. Lupigan. Ang dami ko mahampo, ito ako lulo. Ano mo dai? Grabe ito ako lulo. Ha? Sabi mo trabaho, ito ako lulo sa una. Tigtao, lugar kita. Mama. Oo. Karap na magtao, katina, kananay para na isinda. Pila na edad ato. Tawag siya kanina. Nagsugod ito siya. Antod karon. 151. Ah, ginabuan na. Ako ano lang usa ka. Oh. Uy na. Ako lang. Ano? Saka lagi. Antina lagi. Sus, tungkol sa kahapon sa antina, pag-abot itong sumpo na sa langit, anak ginoo. Sus, itong iabot, magkadiridong. Sangko, ingon kung ginoo na niabot, kadiridong. Grabe. Yawa sa imong lolo. Grabe ito ba? Kapas mo din kasi imong lolo na. Ay, sama. Sa 51 ako wala 50 na edad. Kuya, tak lolo pa. Ako lolo. Pre ya. Oh, ay sus. Ako lolo. Kuya kay to. Eh ano, di na to siya pipita. Diba? Oh, di na siya pipita kay diabetic man. Okay, insulin na lang gamit. Pila ko edad na to? Pila ko edad? Ma,
Bata-bata ba to? Bata mga 75. bata pa yun. Kaduhaon. Na, kuya, kaya ito lolo, kaya ano. Punta siya, pero pangayuan mo kwarta. Mabungol. Mabungol mo. Bungol lagi to kay tinguwang naman. Na. Lagi. Masig mo na daan. Pero imong pangutanon, lo, pila na akong gihatag sa imo. Kita man. Umap mo. Pilo kay tuwa ito ko. Punta siya, makakita siya pila na yung kwarta lo. Pero pangayuan mo, bungol. Nagpabungol-bungol to, kaya pangayuan. Pangayuan man ito bungol. Oo, nalihan. Ako ang lolo ko. Basag kayo. Wala po na yung Bakit sabi na yung lolo eh. Kung bakit akong lolo? Ano naman? Sige, nagkasama sa akong lula. Ano naman? Alam nga, ang iyon di pala niya trabaho nga. So, kadong bata-bata pa siya, mag-edad siya, o mga 70 nga po. 70 years ya, bata pa yan. Duplihan na ilan ito. Wala ka, mga Ang iyang gabuhaton kay, grabe kay sa tanan niya, sige naman siya taong tulog. Wala sige siya kasabayaan sa kabila. Ay, tulog na dahil. Million na dahil. Sibo na na eh. Ipo na dahil. Di na mo barog. Ikaw, lo. Ay, ikaw, lo. Ano pag-iikuan na to? Kaliwat mo ko na wala. Kaliwat mo ko na wala. Itong lulo, pag-isa akong lulo. Isa. Ano na trabaho sa una? Isa. Napunta to, mga yuhay lulo. Uy, nakasag ko. Tawagan ko. Tawagan ka. Wala. Okay, papalit ko. Diaper.